Gihagit ni Police Regional Office 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III si Davao City Mayor Baste Duterte nga mopasangat og perjury cases batok kaniya. Kini kung mapamatud-an matud pa sa mayor nga namakaksya. Kinumduman nga subling gibanata ni Mayor Baste si Torre o gitawag kini nga bakakon. Human gibutyag ni Torre nga gimanipula ang mga report sa Davao City Police aron ingnon nga mubo ang crime rate sa dakbayan. Sumala ni Torre nga kung nagtuo ang mayor nga namakaksya, kinahanglan nga kasuhan siya sa mayor sa pagpamakak kalabot sa usa ka opisyal nga report sa usa ka matang nga perjury. Kinumduman nga giangkon mismo ni PNP Chief General Romel Marbil nga girelieve ang 19 ka station commander sa Davao City human nakitaan og discrepancies sa blatter reports sa kapulisan. So, on the criminal books naman, criminal law books naman, it can be a basis for perjury. Kaya nga, if you call me a liar and you have the basis for it, sabi ko abogado tatay niya tanong niya, pailan niya ako ng kaso.